Nagkatungawit, lago na kayo mensahe sa atong usa-usa. Nga din sa yuta, dili ko kiniangan puyan. Manikamot kita, nga makaatod sa langit, ni katapusang mga adlaw. Nasayon kita nga isuon, nga atong panahon, halion na. Usa atong ipaningkamot gayon ang tininuod nga pag-alagad sa atong Diyos sa pagsimba kaniya sa batang adlaw ipapahulay. O pagbasa ko diri sa pamphlet sa gamay, makita sa Testimonies Volume 6, page 366, ang simbahan sa Diyos, dinhi sa yuta, nahiusa sa simbahan dito sa langit. Ang mga tumutuo dinhi sa yuta, o ang mga pumuluyo sa langit, nga wala na gayud, nagpakasala o usa ka iglesia. Ang tanang langitong ehensya, interesado sa mga katiguman sa mga balaan dinhi sa yuta nga nagkatagdugo aron sa pag-ambahan sa Dios. Sa Davidson, ang simbahan dinhi sa yuta, kung simbahan dito sa langit, nagkaparehas. Davidson, nga kinahanglan yun sa adlaw pamahulay, magkatigom ang katawan sa Diyos sa katapusan ng adlaw. Manimigson. O sa Isaiah 56:2, ulaan ang tao nagtamod sa adlaw pamahulay o dili magpasibala nini. Sa Davidson, ulahan kitong tao na nagbatay sa adlaw pamahulay o gini niya pasimalahan. Manimigson, ang ulahan yun ang tao kay makadto man dito sa langit kung gini niya pasimalahan ang adlaw pamahulay. Kaya ulahan tayo magison yung adlaw, tanging adlaw. Diri usab sa tapos sa katapusang panahon ni Bruha,